Nanawagan ang usa ka election watchdog sa transmission service provider sa Comelec nga kinahanglang prioridad ang mga hilit nga lugar nga hinay ang signal sa pagmontar og Starlink o solar panel. Ani ang report ni John D. Esteban. Gikwestiyon sa election watchdog ng Archdiocesan Citizen Engagement Committee, Parish Pastoral Council for Responsible Voting o ACECOM PPCRV nganong gimontar ang kadaghanan sa mga Starlink o satellite transmission device o solar panel sa population area sa Davao City diin kusog ang signal. Dapat daw prioridad ang mga GIDA o geographically isolated and disadvantaged area diin walay mga signal. Nagsugod ang installation sa kaniadtong April 16, 2025. Ang Davao City dunay 37 kits sa nasangpit nga election materials. Busa may apila kini sa I1JV, ang transmission service provider sa Commission on Elections, nga i-install kini sa lugar kung asa dapat kini imontar. I was told for District 2 there are only 3 na ikakabit. And District 3, if I'm not mistaken, either 2 or 3, and then the rest in District 1. Alam naman po natin na ang District 2 at District 3 natin ay mas nangangailangan ng mga Starlink because nandito yung kumbaga GIDA, in other words, dead spot areas. I think you get your acts together, I1, and coordinate with Comelec. Ang ilahagi kabalakan basin magkaproblema sa pagtransmit sa resulta labi na sa mga lugar nga hinay ang signal. So what we do not want to happen sa day ng election is non-transmission. Diyan ho tayo talaga magtatanong at magdududa ang mga tao. We do not like that to happen, especially here in Davao City. Wala pa'y tubag ang I1 kalabot ni ini apan sumala ni Attorney Lizada, miingon ang Comelec nga dili daw pwede dalhon ang maong mga election material sa laing voting centers tungod sa IP address. Maong formal nga ipaabot sa PPCRV ang ilahang mga concern. Una, kung pwede ma-reposition ang maong mga election materials. Kung dili ba mahimo, pwede ba nga mag-coordinate ang I1 sa Comelec alang sa dugang Starlink alang sa mga hilit nga lugar? Ilaha usab gi-request ang master lease sa networks sa I1 sanglit ilahang nakita nga walay saktong koordinasyon sa Comelec. Ginasugan pa natong kuha ang pahayag sa Comelec kalabot ni ini. John D. Esteban, 1 Mindanao.